Mayong buntag mga isuon ko ni Kristo karong adlaw ato nga basahon o nandungan ang Santos nga Ebanghelyo karon nga adlaw sa January 2, 2025. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan, mayaw ikaw o Ginoo. Ang mosunod mao ang testimonya ni Juan sa dihang ang kadakuan sa mga Hudeyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari o mga Levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana siya. Dili, mitubag siya. Ug sila miingon, kung mao kana, sultihi kami, kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo may tungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag pinaagi sa mga pulong ni propeta Isaias. Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Tulira ang dalan nga agianan sa Ginoo. Ang mga sinugo gipadala sa mga Pariseo. Gipangutanan na usab nila si Juan, kung ikaw dili mao ang Mesiyas o si Elias o ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Moabot siya sunod kanako, apan ako dili takos, bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan mahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunya si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw Kristo. Mayong buntag mga isuon ko ni Kristo, ato nga paningkamutan nga matag adlaw aduna tay paghimuon nga daily gospel reflection. Dili lang kay ako may mohimo og pamalandong, kundi niining sayo nga kabuntagon ikaw usab samtang naminaw ni Ebanghelyo o baka na makita manimo ang ato ang reading karong adlaw, pwede na nimo ukbon sa imong Biblia aron ikaw makapamalandong usab sa kung unsa ang gusto nga ipaabot sa Ginoo nimo karon nga buntaga, no? So atong praktison nga sa buntag sayo pa lang gani mga isuon mo abli na ta sa pulong sa Ginoo aron magiyahan ta sa kung unsa ang mga angay nato nga buhaton patag adlaw. Kay usahay makalimtan na mga gunato ang pulong sa Ginoo, makalimtan na nato pag-ukab ang Biblia, mo na hinungdan nga ma-misguided ta sa ato ang kinabuhi, mga desisyon sa ato ang kinabuhi. Bino mga isuon ang ato ang Ebanghelyo karon nagisgot kang San Juan matud pa sa mga banggiitan nga mga nituon sa Biblia. Kining ang papel ni San Juan mao ang pag-andam sa dalan kay moabot ang Mesiyas nga mao si Kristo. Matud pa siya mao ang bana, no? Giandam ang dalan aron nga mahimong hapsay, no? Unya ang iyang singgit diya sa pagpangandam, lain mo ang paghinulsol kamo, pagbag-o, pagpabunyag sa ato ang bag-ulang selebrasyon, bag-ulang nahuman nga Pasko, bag-ulang nahuman na New Year. Kanunay tang giawhag the year of Advent, no? Ang pagpaabot atong papasko, no? Kanunay nag-awhag kanato nga kinahanglan
magbag-o sa ato ang kaugalingon mo magani nga ang mga pahinumdum kanunay nato nga dili lang unta ta more on preparation physical kay usahay itong nakit-an diha sa New Year o sa Pasko busy kayong mga tao o pamalit og mga kining unsay panghandaon. Busy kayo mga tao o pamalit o unsay mga gift nga ilang ikahatag ngadto sa ilang mga minahal sa kinabuhi, sa ilang mga anakon, sa mga sakop sa banay, sa pamilya. Ilabihan ka busy ang mga tao. Busy kayong mga tao sa paghimo og mga decoration diya sa ilang panimalay, papasiga, mga Christmas lights aron nga mudan-ag, muhayag ang ilang palibot. Apan nakalimot nya ang usa sa mga pinaka-importante na dahil nga buhaton nato mao ang pag-andam sa atong kaugalingon aron mahimo kitang takos ug angayan aron nga mahimugso pagbalik si Kristo diya sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Well, wala kong moingon nga sayop ang gibuhat kung nangandam ta pag-ayo sa mga pagkaon, nangandam ta pag-ayo sa unsay mga nindot nga mga sinina nga atong giandam sa Pasko ug sa New Year. Apan dili or wala unta nato makalimuti nga kinahanglan tang mangandam spiritually. So sa ako nga kabahin mga igsuon atong imo before natabo ang Christmas nanikamot gyud ta nga makahimo ta og confession. So nangumpisal no mao kini ang usa sa paagi sa pag-andam sa kaugalingon aron mahimo kitang takos nga mudawat sa ato ang manulubos nga nahimugso no